buntaga nga ikaw nagapanalangin karon sa tanan nga nagapaminaw sa tibuok kalibutan pinag-usab sa Stream Radio. Salamat Ginoong ni maong kahimanan nga kini makabisita ngadto sa matag usa ka panimalay nga nagapaminaw karon. Nagampo ko ng mong grasya mo dangat ngadto kanila magalig-on ug magaayo. Daghang salamat Ginoong Dios sa imong pagpanalangin kanamo nining adlaw. Sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoong manuluwas. Amen ug amen. Praise God mga higalag, mga igsoon, mahimbutag ang Dios magapanalangin nga na kaninyo. Salamat sa inyong pagpaminaw ning atong tulumanon Worship on Air. Kini nga program kini sa Throne of Grace Global Fellowship nahimutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Kung nakadiri sa Iligan, ako kang imbitahon sa pakigkauban kanamo sa pagambahan sa Dios nining adlaw, no? Sayon lang tultulon ang Throne of Grace naa sa Gonzales Jimeno Building 4 at bang sa may Price Plaza, ibabaw sa may Pag-ibig Office mga kaigsunan o sa PhilHealth. So 9 o'clock magsugod karong buntag ang atong panagtigom o sa Wednesday 6 o'clock ta magsugod mga igsoon. Doon na tayo mga prayer groups nga mga kaigsuunan na nagaduol o nagampo kanunay sa atong Ginoo. Kung ikaw dunay mga prayer request, pwede nga imong i-text kanako or imong ipadala imong sulat para madala nato sa pagampo unsa bay mga suliran, mga problema sa kinabuhi. So madala nato ni o ma-forward nato ni sa tanan nga mga prayer groups mga kaigsunan. Ako nagatuo nga walay imposible sa atong Ginoo. Kagahapon mga igsunan dunay gathering sa different churches in Iligan City sa evangelical unya dunay prayer ginahimo, Philippines Return to God. Mao kini ang mensahe nga ang Pilipinas magbalik na sa atong Ginoo. Og nahuman kini sa hapon, no? Hapon mga 4:30. So nagpasalamat kita nga moy ato ang pagampo nga ang Dios kaluyan sa Ginoo ang Pilipinas, luwason sa Ginoo ang Pilipinas o giiway ang Pilipinas gikan sa makamatay nga mga katalagman mga igsoon. So atong gidayeg in response niini, atong gidayeg usab ang kang President Pinoy, no, sa iyahang panawagan nga dunay National Prayer Day of prayer sa ang Pilipinas. Og siya nagahangyo nga magampo ta sa Pilipinas. So mo kay makaigsunan dili kay one day lang tong ginahimo, no, kundi continuous ang ginahimo nato in response sa panawagan sa ato ang presidente nga kinahanglan og pagampo ang atong Pilipinas. Usa kita ka Christian nation makaigsunan in Asia, kita ang gitawag og Christian nation in Asia. Pero layo na kayo ang atoang gilagputan gikan sa original. So mo kana nga ang awhag mga kaigsunan nga magbalik na kita. Ato nang iwakli ang mga butang nga dili kahimutan sa Dios, atong itaktak ang mga abog sa kasalanan. Now bali magbagong buhay, bali nagaduol ta sa Dios uban ang paghinulsol. Ang pasabot sa paghinulsol mao ang pag-change sa ato ang mind, no, changing of our thinking, changing of our mind. So mo kana ang repentance nga atong buhaton unsa atong gibuhat sa original sa sinugdanan, muna ang atong pagabuhaton. Muna nga ang Pilipinas nakinahanglan nga panaghiusa sa pagampo nga ang kaluoy sa Dios mo'y mahugpa kanato og iiway kita sa dagko nga mga katalagman. Nagpasalamat kita nga niining niagi nga mga bagyo mga igsoon. Dili kayo na naka-damage, no, nga ang grasya sa Dios mo'y atong makita nga nagaluwas kanato. Praise God. O nining adlaw karon nga Domingo, first Sunday sa month of February. Doon na kita'y communion service. So alang sa tumang kaigsunan o sa tanan nga gustong mo saulog ka nato sa
gitawag og Communion Sunday, magsugod karong 9 o'clock na sa Throne of Grace Global Fellowship. Dili ka mahigawad inigsaka nimo kay na ay mga ushers nga nagahulat kanimo, moabi-abi kanimo, motimbaya kanimo, moalalay kanimo paingon sa lingkuranan. Salamat kayo ang Dios mga panalangin. Moadto kita sa pagbasa sa sitas sa kasulatan mga igsoon nga mabasa dinhi sa Juan 15:14 ug 15 nagkanayon. Kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manglakaw og mamungag daghan mga bunga nga mulungtad, busa ihatag kaninyo sa amahan bisan unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Unsa bay ipasabot sa atong Ginoo? May tungod sa gitawag og pag-alagad. Unsa man ang pag-alagad sa Dios? Makaigsunan kanus kita mahimong higala sa Ginoo sumala sa sitas sa Biblia nga atong gibasa. Matud pa sa bersikulo 14, kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Sa diha nga obedient kita sa gisugo sa atong Ginoo, tawagon di kita og higala sa Dios. Si Abraham usa siya kahigala sa Ginoo. Mao na nga si Abraham, ang iyang communication sa Dios dali ra kayong ma-pick up niya. Sensitive ang iyang spirit being. Mao na nga og unsay gitawag og bulletin news in the heavens, si Abraham makabasa tungod kay higala siya sa Ginoo. Mga kaigsunan, usa ka butang, usa ni ka challenge kanato. Kung atong buhaton og unsay gisugo sa atong Ginoo, maging obedient kita, magsunod kita, pagatawagon kita higala sa Dios. Praise God, sa diha nga laglagon sa Ginoo ang Sodoma Gomora. Dunay dako nga katalagman nga umaabot tingali bulkan kadto nga nibuto ug niulan ang kalayo sa Sodoma Gomora nga nasunog kining duha ka syudad. Makaigsunan sa wala pa kini buhata, no nga katalagman niabot sa ilang kinabuhi, nakig-istorya ang Dios kang Abraham. Og si Abraham mitubag sa Ginoo mihangyo nga naman kay si Abraham usa ka higala sa Dios. Si Abraham nahimong intercessor for Sodoma and Gomorrah. Kung ikaw pagatawagon nga higala sa Dios, pwede di ka mo negotiate, pwede ka mo file og petitions tungod sa judgment nga ginahimo og decision nga himuon na ang paglaglag sa Sodoma Gomorrah. Makaigsunan ang higala sa Dios nga mao si Abraham nagpasa sa petitions. Ginoo, laglagon ba nimo ang syudad kung dunay napulo 50 nga matarong? Ang Dios naminaw kaniya, umingon siya, dili na ko laglagon kung dunay 50 nga matarong. Unya mingon si Abraham kung dunay 40, dili sigurado nga dunay 50. Dili gihapon ako laglagon, mingon ang Dios, kung dunay 40. Down to 30. Nagnapulo gyud ang kalang nga hangyo ni Abraham hangtod ni abot siya sa 10 persons, righteous persons in Sodoma and Gomorrah. Makaigsunan ni stop si Abraham. Tingali nagunahuna siya nga siya rog napulo wala gyud sa duha ka syudad sa Sodoma Gomorrah. Mga kaigsunan, ang Sodoma Gomorrah napuno sa kasalanan. Ang Sodoma o Gomorrah naa ang tanang klase sa pagpakasala o kahilayan. Mao na nga sa tubangan sa Dios wala na kini templa nga syudad, dunot kini nga syudad, baho sa tubangan sa Ginoo. Busa mingon ang Dios nga ako na kining laglagon
Ngano tungod kay ang kupa sa kasalanan ni awas na, kinahanglan nga ako na kining kalison. Sumuka na mga kaigsunan nga makita nato nga dunay mga kasalanan nga kinahanglan nga atong paminawon ang balaang kasulatan. Duna may rason sa tanang tao nga nagahimo bisan pa og ang kasalanan ang iyang ginahimo. Duna siya mga rason. Pero ang atong mga rason, mga igsoon, tugma ba sa balaang kasulatan? Tugma ba sa gisulti sa balaang kasulatan? Kung bisan pag-insakto ang atong rason para maka-cover up kini sa atong kasalanan, ang pangutana kung madipindahan ba kini sa balaang kasulatan. Kung ang balaang kasulatan naga-against ni anak nga kasalanan, mga igsoon, we do not have any reasons to continue except to stop it. We have to change our mind. We have to repent from all of these things. And we have to open our hearts to God. Mingon kita honestly, Lord, forgive me. I cannot change my mind without your grace. Kung wala ang imong grasya, dili nako mausab ang akong huda-huna. Mga igsoon, ang pagdangop sa Diyos, mas maayo pa ang pagdangop, pagpaubos o pagpangayo pasaylo kaysa pagrason-rason. Wala ba'y rason si Adan o si Eva na nakadisobey sa sugo sa Diyos dito sa garden sa Eden? Naay rason. Apan ang ilang rason, wala gid mo angkon sa kasalanan, gipasa-pasa. Pag-ingon sa Diyos kang Adan, nganong mikaon ka man? Ang babae, ngay mong gihatag nako mo'y naghatag. Babae, nganong nagkaon ka? Ang bitin, mao'y naghatag. Mga kaigsunan, kung atong gamiton ang atong intellect sa pagrason, dili kini mudangat sa paghinursol. Apan kung himuon nato ang pulong sa Dios, matud pa sa Biblia, tawagon mo nako nga higala kung sundon ninyo ang akong mga sugo. Mga kaigsunan, kung mosunod kita sa sugo sa Dios, pagkatawagon kita niyang mahigala, maminaw sa kanato. Kinahanglan magbalik ta sa Dios sa atong mga kasalanan, ato nang biyaan ug atong usbon ang atong pangruna, ang atong panglantaw. Kinahanglan nga ang atong panglantaw mahimong itang blessing sa community, blessing sa city, blessing sa lungsod ug blessing sa atong nation. Unsa may atong mahimo para sa atong nasod, para mulambo kita mga kaigsunan. Nining buntaga, magampo ako mga kaigsunan. Kung ikaw puno sa pagbati o kasalanan o pagkahinukman sa kinabuhi, ako kang dasigon sa pagdawat kang Ginoong Hesukristo. Siya lamang ang makapahigawas kanimo, maluwas ka sa imong kasalanan, sa diya nga magampo ka nga to sa Dios. Sabat ning maong pagampo nga to sa Ginoo. Himo kini nga imong pagampo. Sabat igsoon, ayaw ka ulaw kusga. Pagampo nga sama niini, amahan nga Dios. Ikaw akong Ginoo. Pasaylua ako sa akong kasalanan. Akong gidawat si Kristo. Ingon nga akong Ginoo ug akong manluluwas. Limpihi Ginoo ang akong kasing-kasing. Pasaylua ako. Putlia ang akong nahuna. Usba ang tibuok kong pagkatao. Naghinusol ako sa dili ko maayong mga binuhatan. Daghang salamat Ginoo sa imong pagpasaylo kanako. Tagai kog kalinaw, tagai kog gugma, ug tagai kog kalipay sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus, akong Ginoo ug manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Higalag igsuon ining buntaga ako nasayod nga dunay gibuhat ang Dios sa imong kinabuhi. Tindog sa imong himutangan ug ingna, daghang salamat Ginoo sa imong pag-ayo ug pagpasaylo kanako. Ang Dios magapanalangin kanimo ug magaayo sa imong balatian nining adlaw. Praise God. Ang Dios magapanalangin kanimo. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Ayaw kalimot sa akong imbitasyon, pakigduyog kanamo sa pag-abahan sa Dios sa Throne of Grace Global Fellowship karong alas 9
makaplagan o nahimutan kini sa may Gonzales Simino Building 4 tubod highway Iligan City. 9 o'clock magsugod karong adlaw. Thank you sa imong pagpaminaw. Kini si Pastor Rudy Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace, magaingon nga ang Diyos magapanalangin sa inyong panimbahon ning adlaw. Bye-bye. God bless you all.